karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Magpalayo ta din Laura. Asa man ta paingon? Sa imong bang mga parente? Asa man? Oh, Asa man gid ang imong mga ginikanan? Mahimo bang ipaila-ila ko sa imong mga ginikanan? Sa imong mga kaliwat? Mahimo ba, Jeff? huwag ka mga ginikanan, Laura. Naunsa ka? Wah, Oo, bati ko lang kakapoy. ayaw na pagtabi. Wa ka para ba maayo sa hingpit? Okay naman ko. Ganina sa dihan ni palit kag makaon. Hindi siya nga akong doktor din mingan siya nga. Magkahimo ko sa paggawas din ugma. Mao ba? Kining nanghilabot ra ba ko sa imong pitaka? Ang imong kwarta, naurot-urot ako sa pagpalit sa imong tambal. Gamay na lang ang nabilin diha. Okay ra, huwag problema. Naang akong ATM sa akong pitaka. Palihog tag-withdraw o kwarta. Ihatag ko ni mga password sa akong ATM card aron magka-withdraw ka kwarta. Imo kong salikan sa pag-withdraw sa imong kwarta? Ha? Ang ganong dili man. Kung magkagawas ako din ugma sa ospital, magpalayo ta. Kanang lugar, nga dili makadumdum na to siya kay. Ana ang ATM machine. Anak ko diyang mag-withdraw. Oh, ang akong cellphone. Nang tirang? Day Laura! Nang, hay naman mo karon sa bata. Safety ba mo? Ay, ni Amitire Ela Caberto, day! Sa bahay ni Dong Jeff! Mau ba? Ayaw mo paghawas-kawas siya. Ang bata ayaw na pa eskwelaha. Kay tingalig mo adto si Aki sa eskwelahan sa bata. Basin ug unsa iyang buhaton. Ay, wa na may klase si Dong Francil, day! Summer naman! Ugma, wa na'y klase! Mahayo hinoon ng tirang. Ugma makagawas na si Jeff sa ospital. Tiking. Oh. Bantay sa kinan. Usul ko sa kita. Itingon ko nga kung mga tao. Si Aki. Bay ng tirang. Bay. Magtago ko. Nakasubod siya diya sa bangko. Mubiya ko din eh. Kinalang dili ko makitaan niya ki. Ay! Imo kong gibanggan! Oh, ikaw yun! Ang among gipangita ni Master Aki! Diyan ka na! Ayaw paglagaw! Ayaw ko kuritin! Puli ko! Dilay tigabuyan! Nadunti ka ni Master Aki! Sino ni mo, madam? Agay! Maligid ko! Ay! Naumod ko! Kailangan magkabiyan na ini. Magkapalayo ko! Sa pagkakaroon, kung dunay may mga problema dinis bangko, ayaw una ko ninyo samuk-samuka. Kamong mga staff dinis bangko, sulbaran ninyo ang mga problema kung unsa may problema. Ayaw lang mo kasipyat sa pag-traidor nako. Kay kung inyo nabuhaton, ipapatay ko ang mo traidor. May problema ko! Ari Aki! Master Aki! So ba tiking gamitin ko din eh? Si Laura! No! Unsa? Hain! Hain si Laura! Hain si Laura! Hain tiking! Wa man lagi! Nidagan naman! Ngayon nasa puto na! Dirito kanina, nagkabanggami, o nidagan, dayon, iiyagani kong gitukmod. Kusgana no, Laura, uy! Sagdi lang, balikon taon niya siya sa apartment. Ug ipaniguro ko nga dili na siya makalingkawas na ako. Natatigo ko'y? Nang akong gusto mahibawan,
kung asa hayaa ang patayng lawas ni James. Nakasiguro ka nga patay na yun. Napatay kini mo si James hari nga kwalos. Nakasiguro ka ba? Tingalay ko ani mo siya mapatay! Nakasiguro kong napatay ginako siya, Teking. Oo niya, hain man lagi ang iyang patayng lawas. Pangitaon tag-asa si hayaa. Kayawan ako kaganiha, oy. Si Aki dayang tag-iya niya itong bangko. Mayo gani kay wa pa ko kay kung makapadulo sa machine. Naarapay ko doon sa pultahan sa bangko nga ang ATM machine. Di ko kung magpakita ni mo, Aki. Dili na. Magpasakit kag tao tungod og alang sa tinguha mo diri na ako. Dili mo na ako makita, Aki. Mangita kog lain nga bangko nga akong kawidruhan. Nakita ko kagayon si Aki sa panag-iyan niyang bangko. Nakitaan ka ba niya? Wa, Ayaw pagpakita niya. dili na sa maayo nga magpakita ko niya. Giguyod ko niya sa diyang iyakang gipusil. Buot ko niyang dadon. Dili og dili ko makasalig ni Aki. Ug ba sa buntag, mugawas ako din sa ospital. Aron makabiyan ta din sa mong lugar. Gusto ko magbalinaw ng imong nahuna, Laura. Gusto ko magbalinaw ta sa tong pagpuyaw. Mukuyog ni mo sa akong anak. Dadamay bisan asa. Kanang layo sa mga binuhat nga may daotang tinguha sa akong kinabuhi. Kanang layo sa akong mga kaaway. Mga kaaway. Si Aqualus, usasab siya sa nagtinguha sa akong kaalautan, Jeff. Tuon ko na sila si Sir Jeff o ang imong amo nga si Ma'am Laura. Dili pa man kahimos pag-drive si Sir Jeff. Mugawas pa ba ya si Sir Jeff ron sa ospital? Ay, maayo noon, oy, aron magkakita sa taon si Dong Francil og day Laura. Time para God, mangutana lang ko ni mo, Berto. Paray kong bekale. Ayun, sa may pangutana. Ay, dali alang pangutana kay nadali ra ba ko pero buyag lang. Nganong kalit man lang kagkawa din sa bahay ni Dong Jeff. Unya, makit-anti ka nga gikan ang nagdakong bahay sa atbang. Aw? Ay, mauda na imong pangutana di ay. Ay, pastilan. Naamang ko diha nagtrabaho. Unsa man, may pangutana pa ka? Ay, wala na, ay. Aw? Ay, sige na, sige na. Adtuan na dito si Day Laura o si Dong Jeff. Kay gapaabot ba yato limo? Ngayon na sila si Mami ng tirang. Day, Francine? Mami, may gani, kami abot na mo. Si Daddy Jeff, kumusta na siya? Ayaw na ko, Francil. Ay kabalakan ako. Roberto, Sir! dali na ko doon na palihog, Noy. Sir. Yan ako! Mami, si Tito Akid ay man nagpusil ni Daddy Jeff. Nganong gipusil man siya? Kabad ni Tito Akid, uy. Nganong namusil man siya ni Daddy Jeff? Francine, ay, Day, ako ba yan isorte niya sa nahitabo, Day? anak, ayaw na lang pagpangutana bahin, anak. Ang importante, nga luwas na si Jeff. Francine, nang tirang, kinahanglang magpalayo ta din hindapita. Ha? Asa man ta? Ug nga ano man, Day? Dili ko gustong makitaan ko ni Aki. Salbahis tong tawhanan ng tirang. Nahibaw na ko kung unsay iyang kinaya. Mo nang palayan ta siya. Ay, unya, Day. Ang atong mga butang sa apartment, Day. Balikon talang unya tunang. Sa pagkakaron, dili ta mo balik dito. Kaya nga ako lang og nag-atang sila nato. Og unsa pa iyang buhaton nga makadaot alang nato. Ang imo ra bang bag nga brown, Day. Mauragay akong gidaday, Laura. Wara ba tay mga gamit, Day, mga sinina? Makapalit ra ta og mga sinina nang. Paabuton ta si Jeff. Kung unsay iyang desisyon. Kung asa ta niya dada. Huwag ko mahibaw, Noy. Ug kinsay ako mga kaliwat. Ug kung diin ko gikan. Ug kung kinsay ako ba ginikanan. Gusto kong ipalayo sila si Laura din eh. Ipalayo ko siya gikan ni Aki. Ha? Ay, ano man sabtaon, Sir Jeff. Ay, nga, napil-apil man kahining ko buta.
Walang unta ka mangitaan ng babayhana. Na, tanawa. Nagubot ang imong kinabuhi. Napusilan ka. Hapit ka mamatay tungkol ni Ma'am Laura. May asawa man unta ka. Dili ko asawa si Dayan. Muna ako gibati na ug si Laura nga akong gihigugma. Siya ang tinuod kong gimahal. Ay, bitaw saboy. Mura bayag manumbalik pa sa akong una-una bahin, Ma'am Dayan. Pero, tinood baka tong akong nakita o pananaw lang. Oo, saman, mga tumuglaing lugar, mutabok moglaing isla. Mao kay gisugyot ko ni Laura. Apan mahadlok siyang mutabok og dagat. Aw, nag-aeroplano. Oo, moadto ti Libig Manila. Pero sakit pa nga kung samat sa pinusilan. Ikaw lang una ang hatod na mo sa airport na Nahala, sige. Iampo na ko ang imo kalipay, Sir Jeff. May paryente pilong akong kaduulan ni Berto, wag yun tayo problema. May sakit ka ba dahil sakit sa kalimot, Sir Jeff? Muna ako pagtuon ni Berto. Nga may sakit ko sa kalimot. Ug si Dayan, nasayod kong kinsa ko. Mao nang gisunod ko ang mando sa kong kasing-kasing ni Berto. Gisunod ko ang gihunghong ni ini. Ug ako mismo ang mangita sa kong pagkatao kung si kinsa ko. Sir, simba ko ba og tinood ni mga asawa si Ma'am Dayan? Karon na nasakit sa kalimot. Ug si Ma'am Dayan, kabahin yun sa imong kinabuhi, sukad ka ni ato. Kung maulian ka na sa mong sakit, o mahinumduman mo na ang tanan, saman, biyaan mo ba si Laura o mutipon ka pagbalik ni Ma'am Dayan? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!